Brian Art Bonhoc Jr. Balik na sa ito ang question, Guy Byrne. Kung Ay kailangan sa psychiatric o psychological exam. ang mga kapulisan, Ang kapulisan na po dapat permihon. Oo. Suma ni Doc Soy Laure, good morning. Dapat, yes. dapat daw. Nga. Oo, dapat. Ingon Si Lalay, ingon po siya, yes. Good morning ni mo si niya, Lalay. Val Christian O ni Val Ocla, Christian Oclaman para para dili digod gyud- makalusot ang mga buang-buang sa PNP nga parehas atong nagpatay sa inahan Oy. atong bulan sa Mayo o katong mag-ina last year. Correct. May nga na, no? Sabi, sa ato pang giingon lagi mo na madamay na lang tibo kapulisan mo yun na kamo gyud mga pulis. Ana gyud mo. Ha? Oo, para may balan jud kung unsay pangutok sa tao. Ayan. Dagan Mala ni salamat. Goryo. Alright. Salamat, Goryo. Actually, ato Yeah. nang giinbitar si Kuano, si Sir Gunda. Kay bag-o lang kagay art na yung mga kaso karon lately sa mga dugay na nga mga kaso 2017, 2016 pang about mga drug related nga na-dismiss o napakawalan ang mga maong mga kuan nadakpan tungod kay di mao ang paghandle sa mga sa mga ebidensya, sa mga naman din ay procedure dapat di ay. Oo. Kasagaran, diha maigo ang ato ang kapulisan. Correct. May Na anak. sure na kaayo, example lang ha, sure na kaayo, na on the act, ha, by bust, na ay mark money, tanan-tanan. Correct. Unya, tungod lang sa teknikalidad, mapindi ang kaso nga gi-build up sa kapulisan. Correct. So, ang ngayon na po siguro, na kini pagalantawon, balik, ang mga, example ba na, ang mga doktor, abogado, engineer, na sila yung mga mandatory continuing education program Okay. or continuing professional development program. May nana ba? Siguro, ang sa atong kapulisan dapat na ay ingon anak permi. Kay masayang ang effort kagahi at masayang ba? Sayang permi. Tapos Kay lalimang ka sugal ba nasa kinabuhi na yung ana ha nga musulong ka wa ka kabalo basi unyag na ay gatan nimo dito tapos okay na nadakpan na tapos tungod lang sa technicalities tungod kay nay usa dito dapat nay kauban sa media kailangan na videohan kana may ana ba tungod kay dito dahil Bernie, or dili babod ka nga gituyo pod. Aron lang yun nga makagawas. posible Nana. posible sa Aljon Leyte, good morning kanimo. Jenjof, good morning. Ha? Mga inaana kasagaran. Di ba ang ilang- di ba mahagit kung maayo imong abogado pod kagayat? Ana ba po na? Alam mo, not necessarily. Bisakin sa abogado mo yun, basta ligon kayo ang kaso, lisod kayo na siya pildihon. Labi na, kung sa primero pa lang, pag-handle o paggunit ni mo ni anak nga mga ebidensya, mga testimonya, mga documentary evidence, mga physical evidence, sama na na, ug labaw sa tanan, nga ang inyong gihimo nga pag dakop, pagsikop sa usa ka tawo. In the act ba ka na? Na abtan ba ka na siya? Karon nag-bypass mo. Oo. Naaba mo ay mga kompletong papeles para ni anak. Tama, no? Mo sa akong gusto tanay pangutana kung unsa ba na kompleto ba nagpapeles? Moagi pa ba nag DTI, BIR, barangay? E basi ko niya ang problema sa kadaghan pud pangayog papel mo na makatik-tik na dito oy. Nay nangayog kuandri. Papel Oo. bantay mo dia kay murag mo ni Tama ka, Guy Burns. Sa tiwala lang, kining hilismutanan sa droga. Dako kay ni kay Gerd nga problema. Nanuman, grabe ang galamay ni ini. In fact, hinabi na ako ka-chat na ako hapon si Director Wilkins Villanueva. Nalipay sila sa feedback on the ground. Na usa ka barangay, gipangutan lang kumusta mo diya. Sir, grabe kung kani adto niwang kay ni gadaot ni mga drogista diri sa amuang purok karon nanambok na. Huy. Ha? Sakto nagkaon. Kay karon ang kaon, karon na ang tulog. Oo. Wala nagsabu. Kay wala na supply. Well, Pero napagyapon na madakpan nimo nga gatry. Oo. I-try lang. Napagyapon dagang open mind. Ang problema lang kay pangutan ng mga kabatanunan ko, mga kabatanunan, unsa may yung dakong problema karon? Nan dakong problema karon gyud kay droga. Mao ba nga naman na mahal na kay siya oy di na mi ka-afford. Disgrasya yan. Tungod sa nga. Kana sa batanunan nga na adiyal. Di lang ka batanunan. In fact, nagay ko masyat Oo, ni ko tama. nga dunay mga professional nga apil-apil ya po ang mga shabu. Tama. Ha? Unaon niyo ba?
unaw ni mo na nga wa man gina unaw ni mo chemical ka na kanang solusyon sa battery mo nagisagol ana pag singhot nimo ana dayon diha mo adto sa imong utok unang imong utok pod mura pod baterya sa truck nga nalubat Na. ha Mobita nang sa... o gud ang imong utok no na matingala ka nganong na pamanggiga droga nganong na may gasyabo gaingon ana nga kabalo man mo makadaot mangyud kana Unsa man sa kagaya kay gibinuangan mo kong kasing-kasing, gipaasar mo guniya iya kong gipropose og kasal ta dili akong gipakaslan, di ba sakit kayo mo nang nagdruga ko. ay kung sa mo ha unya herbal pa gamit ang lolo pagkatsubong O sa ay barkada po no, sa mo po na i-cost no mga barkada. ear pressure Oh. o ngano man o kani magiri kanan ngano man nga ang inyong mga anak ha malulong man nga to sa barkada kay inay kamo unta ang ilang barkada didto na noon sila sa ilang barkada mga to Oh, tama. ang mag-isip to karang crush pa lang gani Oh. ay crush siya lugiton ko rin mong mata Pagilo ka. Kamu mandir ka na, mura ba yung magwalay crush ka rin to? Gilong na diya. O bitaw ng ninyo, mong sa'yo mga animala mo. Pagilo mo Ha? niya. Si Kras yung kagarap ng eskwela mo. O. May Gilong. eskwela. Riana, namantay unsa, namantay mga anak. Ya, madunggan ni mo. Na crush niya si Kuan, crush niya si Ani. Ah. Simple lang kayo, di ba? Ah, Mo ba na? Insa din yung crush na. lagi. Pero wala Ano na ba? gaugot, pero gaugot ng ilalom. Gagilo. Ayaw gid ka ugot anak ano man mas maayo nang sa imuha sila as ginikanan mo open up. Yes, actually Ano ba nga? tama. Kinsa man po din, kunya, labi nag-ino mo, labi na laki. Ino mo nga, sa may matabang na kuha anak. Ha? Ah. Sa may matabang na kuha nimo. Para ka nang, naing mga style dia para di ka mabastid. At least Ano ba? Kunya, pagkahuman, nagkauyab na. Inunday na, nak, bata, babaya mo ha? Oh. Timan na kana sila kami ni mami ninyo. Una baya mi nag-uban daghan pa kay minaagian nga mga relasyones nga nakapahatag po namog sakit sa dughan hangtod nga niabot mi sa tama nga Yeah. tao. Abi na inunin mo nga anak, sabaw-sabaw lang sa mo karon na ayan sa mo unod. Ano ang anak? Ato mangguna sila nga imuday na silang look-on. Oh. Anak, sa imong tao, mutingog ka na sila dahil nimo. Oh. Dito na sila sa ilang barkada. Nga naman, mo ingon man sila nga, at least diri kay nga, makinataw-anay sila. Ganala ba? Mong anak. Kay, ang teenager, gahi, Brad, unsa na may sila, inquisitive na kayo ni sila. Ha? Explorer na kayo ni sila. Oh. Mas maaaring, dito sila, diha sa inyo ha, o, nak, shot ani nak o gamay. Ay, di ko na, pa, oy. Ano ba? Tistingi lang, kaya nga naman, pag mabot ka sa mga barkada dito, tistingi ka, ayaw lang yun paghubog-hubog. Correct. Drive gani ka po, kabalo na ka mo, ayaw yun pag-drive. Di inunin mo ayo sa Atay, example, sama ni Chulukoy, o, nag-drive siya motor, hubog, ikangkang, patay. Ana ba? O, ya pinalangga ba ka na mo, ana, pag kung ikaw nagbawal nimo, pwede mo matilawan, pero timan unsay consequence ani tanan. So, nagdepende na sa values sa ginikanan. Ya kung tukon ang imong anak, papariya ka sama ato nila ni Mikay. Kabalo ka lawom kay itong tang Mikay. Lawom ka ito. Ha? Nganon di nakaganahan mo standby og balay. Ana, tungod kay ang imong ginikanan, di na sila kasabot nimo. Ha? Murag feeling nila less love, no? Palabron ka pa, naghimo na katanan, wag yapon kay amor kanila. So feeling nila murag less love iyang na-feel sa ilang balay, no? Mas na-feel pa niya ang love. Yes. Ang nasa gawas, bahala pag narami dito na ulan-ulanan, pero mas na-feel na ako ang love na ako kaysa na ako sa balay. Lami ito ko, pero... Ang kinatawa man sila, wa sila kaon sa iyang barkada. Ang kinatawa na man. Ana nga, kalugkawa ato ba yun? Yes. Kinatawa na Nya bay, alibay, mangayo na punta bay. Akto pa dito bay. Basi ni mga hata na itong burger na, bisag salim lang. Ana, tama. nya happy sila. Imagine kung inyo nang i-convert kana sa panimalay. Taliwala sa kalisod, ginikanan og mga anak, kana bang nag-unong ba? Nak, ikaw po rin dia amahan, pagkatawa po dia, labod dia sa inyong masilingan, hinguto ay mo, sige mong chismis, ano na, himuad doon daw na, kana nga energy, inyo nang i-apply sa inyong mga anak. Ana ba?
Gapon, kusog kay bunok sa ulan. Oh. Ha? Oh, si ate kay dalaga naman, 19 years old naman. Di naman siya, naman siya line worker. Ga-compose man sa mga music. Oh. Si Kuya Jay, o kato kay 16 years old pa, ana-ana de. Ale, dere, aligo mi tanan, uban nila ni Royalyn, akong 8 years old, uban sa kumapag umangkon. Saba kay nila gawa sa dalan. Basa kay ni, grabe niya. Uhag mga tambis, o ana, o pak, kat in town ko. Uhag tambis kay nanay mga hinom. O, unya, basa kayo, kinataw anay, dinaganay, nangadagma, ano niya, may muhilak kalit. Kaysa naman, dito na nila ma-feel sa ilahang barkada. Mo yun nga, mas lingaw ko sa akong barkada kaysa akong maginikanan. Unya, Tama. di na nila sala. Ang perming papanubagon ana ginikanan. Giunsa nimo ang dinaran. It's not about nga naamoy dagang kwarta o wala. Kay pwede gyapon mag-uban nga bisag walay kwarta, kulang ang panudlanan, bisag sabaw na ginamos na yung kinaon diya. Pero nagkinataw anay bitaw mo bay? Ana ba? Tama. Mauna isa sa ay mauna mga dato kay naa sila yung mga family time permit. Oy ay akaana na ay dato nga namatay nga siya ra usa. Easy! Ay, ito